samtang mithi nga #Local News Matters ug sa pagpadayon sa diwa sa pagtinabangay ug serbisyong tinud-anay. Gisaulog si GMA Regional TV ang ika-70 nga anibersaryo sa Kapuso Network piniagi sa Kapuso Barangayan on Wheels sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas, Balitang Bisdak. Si Chelo Valiana sa report. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak naila sa paghatod og labas og patas nga pagbalita sa lain-laing isyu sa komunidad. Lakip na ang pandemya sa COVID-19 nga nakaapekto sa tanang sektor sa katilingban. Ang GMA Regional TV teams, lakip na ang Balitang Bisdak anchors, nagtinabangay sa pag-andam sa mga vegetable packs alang sa mga residente sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Subo. Sa ilang pag-repack sa mga relief items, dunasab sila'y gisukip nga mga mensahe sa paglaom alang sa kapin o sa kagatos ka pamilya. Atol sa distribution, gisiguro sa team nga ang tanang nalabigit sa kalihukan nagsunod sa safety protocols sama sa pagsulob og PPEs o face mask. Sa pakigtambayayong sa JCI Metro Cebu Uptown o private sponsors, nagmalampuson ang unang hugna sa Kapuso Barangayan on Wheels. Mapasalamaton og hilabihan ang kalipay nga gibati sa taga Barangay San Roque sa gasa nga gilangkuban sa mga utanon og whole dressed chicken nga ilang nadawat gikan sa Kapuso Network. Sa GMA Regional TV, nagpasalamat ang Barangay San Roque sa inabang nga inyong gihatag. Dako kayo ang kalipay sa akong mga tauhan. Kay kini dako kay tabang kanila na pinakaron sa krisis nga akong giatubang. Uskon ko daghang kayo salamat. Daghan pa unya mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Sa panaghiusa sa tibok puwersa sa Kapuso Community, ang GMA Regional TV padayong misaad sa buong puso para sa Pilipino nga panurbisyo ug paningkamutang maabot ang nagkalain-lain pang mga komunidad sa nasod. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.